pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng Mituod ayon si Yusuf sa pagpakaroon ni Rahim. Malipayon kayong misanong ang ulitaw sa gisugo siya magawang. Unya nakita sila si Rahim ug Flash. Mao na katong katapusan nilang panangatubang sa usag-usa. Kay human silang misyon, magbuwag-buwag sila og biya nas Pilipinas. Giskutan nila nga paimutang daan ang mga bomba ingon man mga chemicals nga virus sa usa ka dakong mall nga ipahiluna ng daan aron inigmutuni ini. Muukab ang tabon sa kanister o ang virus nga makapatay madag hangin sa aircon nga mao'y mohanggap sa mga tao sa mall. Mipasalig si Flash nga mamatay yun si Sandro. Tuod man ginamit ang usa ka taxi. Nagatang ng daan si Flash nga moabot si Sandro sa ilang bahay. Ug nasayran ni Flash gikan kang Rahim nga nadana ni Yusuf si Mary. Tuod man kalit nga nahibong si Yusuf. Kay dili man mao ang daan nga ilang gisubay. Makari iksuon niya ang lahi nga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Asa pa man deta? Di man ni ang daan pa yung sabay. Omar, Yusuf! nganong gitiunan mo ko garmas? Naunsa ka man, Omar? Sorry, Yusuf. Ayaw pakita ang dautan nga liho. Aron di mi mapugos o patay sa imo. Yusuf! Unsay ipasabot ani? Kisa man kining duha ka tawo nga may kalitok sa kay, Omar? Ano mo duha sa badis ka? Tumaga ka, Omar. Isumbong ko ka mo, Kuya Rahim. Tawag ko na ko sa Kuya Rahim. Ayaw! Yusuf! Ayaw pagsakit. Ayaw pagkisi-kisi. Ayaw! Ayaw! Kung mubuto kini ako nga armas, buslot yun imo nga agtang madre. Ayaw! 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 Maluhi ka! Omar. Rahim. Sorry, ayaw kasuko. Ako lagi pakotog ang imong manghud.
Lihukan og sabaan kayo si Yusuf. Ginoo ko Hesus Don't Kristo. worry. Kayang imo gibuhat dili para ni Yusuf. Dili para nako. Kundi para ni Allah. Alright, Omar. Dada sila sa atugi kasabutan nga lugar. Okay, Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ginoo ko Hesus Kristo. Mahampirin. Inahan sa kanunay panapak. Buko siyang yang baba aron siguro tanga dili siya kasyagit si Madrid. Yusuf! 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 Gapo sa agi yang mga kamot ni Madrid. Umarugapos ni Madrid. Isunod si Yusuf. Gapusi ang baba ni Yusuf. Kag mga kamot ni Yusuf. Gapuso sa... Allahu Akbar. Kumusta, Ustads? Very good. Naana ka na sa imo, pwesto? You listen to me, brother Ustad. 30 seconds before your time, ana naibutang ang bomba sa iyang lugar. So may enough remaining seconds ka pa na makapalayo dayon sa bomba. Then, detonate the bombs as soon as you hide for your safety. Yes. Very good. Huwag ka malimot sa mga procedures. Allahu Akbar. Tawgo na ko ang uban nga 7 ka mga holy war warriors nga mikatab karon dinhi sa Cebu. Amr, Allahu Akbar. Kumusta ka? Naana ka sa Mandawi? Allahu Akbar. Kumusta ka, Muhammad? Diyan ako talisay. Nanawag na ko sa gikan sa taksi nga ako gisakyan. Padoon ako sa ako area, Rahim. Good. Ayaw kalimot sa mga paagi, Muhammad. Wa ako malimot, Brahid, Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tawgon sad na ko si Jamat. Kung pwesto na ba siya sa padlo? Pwesto na sab sila si Rahman, Kamil og Musam sa tulo ka mga simbahan sa mga buang mga Katoliko. Og pwesto na sab si Falam sa San Nicolas. Rahim, Basr, hapit na kompleto dire sa mall, Rahim. Napwesto na 2 ka kanister sa chemical na may virus. wa ba ka mo na matikdan, Basr? Smooth kayo ang trabaho. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So, kompleto na ang tanan na hitabuan ni nga adlaw. Kompleto na ang tanan nga mahitabo.
I will fold my knees before you, O God Allah, the most beneficent, the most high, and the most merciful. أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر غير المغضوب عليهم ولا الضالين. We fight in the way. أشهد أن لا You fight against those who fight against you. We will continue this fight for your glory, O God Allah. أشهد أن Allahu Akbar. محمدا رسول الله Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. حي على الصلاة Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden. Unsa karon nga balita? Terrorist was responsible for the murder of thousands of men, women. No. It was nearly 10 years ago. No. Bright September day was darkened by the worst attack. Patay na si Bin Laden. The images of 9/11 are seared into our national memory. Hijacked planes cutting through, Patay na si Brother Master Laden. Twin Towers collapsing to the ground, black smoke billowing up. No! 93 Shakespeare. For the actions of heroic citizens saved even more heartbreak and destruction. And yet we know that the Usa worst siya images ka were martir. unseen to the world. Usa siya ka martir. Dinner table Ug nahibaw kami. without their mother or their Tuwa na siya karon sa paraiso. never know the feeling of their child's embrace. Tuwa na siya sa mga kamot ni Allah. Citizens taken from us. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. The American people came together Allahu Akbar. as a hand, and we offer the wounded our blood. तेरी हमदो सना किस तरह हो बयां सबका खालिक है तू सबका मालिक है तू यहाँ तू वहाँ तू आया तू निहा Rahim, Siguro ako nga wa ka mahibaw sa balita lang gayon, Khalid. unsa balita Rahim? Our holy brother and our master Osama Unsay balita Rahim? Unsay balita bahin Osama? patay na siya. Oh. Tinuod yung balita ah? Dili ka ni parehas kani ato nga gibalita nga patay na siya pero dako pa rin buhi. Patay na gayon siya, Khalid. Namatay atol sa US military operation sa Pakistan. Ah, sige Rahim. Nagkaduon ang skara ni Sandro. Alam mo, Diving sub. Mamatay si Sandro. Ug mag-ulbo-ulbo sa mga bomba ang sugbo. Daghang mga matay sa sakamol. Ato kining ihalad ni Ana. Ang igpanimaw sa tatos kamatayo ni Osama. Oh, Khalid. Oh, Khalid. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
na sila sa Sandro. Dili sila magduda kaya na po na mga taksi may parking din napita. Okay, Sir Sandro. Dinhi ka lang sa sakyanan. Ay lang paggawas. Ako na lang musuod sa inyong bay. Aron kuha lang imong laptop. Unsa to, sir? Sara kinduha sa trigger og Sandro sa sakyanan. Bigawa sa trigger og nagpapilit sa sakyanan sa Sandro. Yes, Sir Sandro. Yes, sir. Apil na kukuha, sir. Unsa to, sir? Ako. Biyaan na trigger si Sandro kaya may kuwaon sa suda. Ug si Sandro naaras sige, sir. sa sakyanan. Ato na ko, sir. Tuwan na sa trigger. Wala na sakyanan din sa gawas sa mga taksi o sa sakyanan ni Sandro. Buliyog na ko. Siya na lang usa sa sakyanan. Ulo na ko siya. Pasinong ako nitawan ko sa Sandro. Pero niya kinahanglan man. Pati yun yun ikaw. Hinaot pa sa punta mapasaylo ko na naman ang Lourdes ni pagpatay ko ni Sandro. Nasa sa patipila. Sino ako ni Sandro? Nangapas! Kaning kahoy! Trigger! Dala na ko suspect! Dala na ko splash! Bisag makunsa ka pa, Plas! Nahibaw ka nang ngumwak ka na mahimo ba? Nahibaw na kong daan nga may cyanide nga gibutang og tuyo sa imong ngipon. Aron sayo na ninyo kining usapon. Dayon ko masakpa na mo, parehas karon nimo. Ara ang cyanide, Plas! Sandro nga naman tao na si Plas. Di ko sa matao na nimo, oy! Yak lang, Malordes. Huwag ka pa mahibaw, Tinod. Ikaw nasab karon ang alkansi, Plas. Manikin ang kauban ni Trigger. Isuloban ako akong jacket o kao. Manikin ang imong napatay og dili ako. Hilom kong nagsunod ni Trigger. Ug wa gyud masayop ang akong pagpangagpas nga ako rin imong target. Sandro, unsa man daw isa ni Plas? Karon, Plas, mao na kini ang imong katapusan. Musugot kag sa dili. Kinahanglan nga mutugan kag yun kung kinsay imong mga kauban ug kung sa inyong mga plano ning panahon na. Timani kini, Plas. Kaaway ko na ikaw. Kung kinahanglan patyon ta ka. Patyon yun ta ka. Nakabati ka, Plas! Nakabati ka ba? Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y Mutugan ka si Flash. Unsay may tabo nila ni Mary ug Yusuf. May nayon ka ang usa ka mangilngig nga hitabo sa Cebu. Magkari igsoon nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Arjuna Bakita.